Biyernes Santo karon mga kaigsuunan. Petsa 15 sa bulan sa Abril tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan, kapitulo 18, bersikulo 1 ngadto sa 40 hangtod sa kapitulo 19, bersikulo 1 ngadto sa 42. Human si Jesus makapamulong niini, mitabok siya sa sapa sa Kidron, kuyog sa iyang mga tinun-an. Niadtong dapita may usa ka tanaman ug misulod niini si Jesus ug ang iyang mga tinun-an. Si Judas ang nagbudhi kaniya, nakatultol niining dapita kay si Jesus ug ang iyang mga tinun-an mag-adtuan man didto. Busa miadto si Judas sa tanaman kuyog ang usa ka panon sa mga Romanhong sundalo. Mikuyog usab ang pipila ka gwardya sa templo nga gipadala sa mga kadagkuan sa mga pari ug sa mga Pariseo. Sangkap silag mga hinagiban, mga parol ug mga sulo. Si Jesus nga nasayod sa tanan nga mahitabo kaniya, mitagbo kaniya ug miingon, "Kinsay inyong gipangita?" Sila mitubag, "Si Jesus nga taga Nazaret." "Ako," siya miingon. Si Judas ang nagbudhi kaniya nagbarog didto uban kanila. Sa pag-ingon ni Jesus kanila, "Ako," miatras sila ug nangatumba ug gipangutana sila pag-usab ni Jesus. "Kinsay inyong gipangita?" "Si Jesus nga taga Nazaret," sila mitubag. "Giingnan ko na kamo nga ako si Jesus. Kun ako ang inyong gipangita, ayaw ninyo hilabti kining uban," miingon siya. Gisulti niya kini aron matuman ang iyang giingon, "Amahan, walay usa kanila nga mawala ni adtong tanan nga imong gihatag kanako." Unya si Simon Pedro nga may espada, milanit niini ug gitigbas niya ang ulipon sa pangulong pari ug naputol ang tuong dalunggan sa ulipon. Malko ang ngalan sa ulipon. Miingon si Jesus kang Pedro, "Isakob ang imong espada. Nagtuo ka ba nga dili ko imnon ang kupa sa pag-antos nga gihatag kanako sa akong amahan?" Unya gidakop si Jesus o gigapos sa mga Romanhong sundalo o sa ilang kapitan o sa mga gwardyang Hudeo. Gidala nila si Jesus una ngadto kang Anas, ang ugangan nga lalaki ni Caifas. Si Caifas mao ang pangulong pari niadtong tuiga. Si Caifas mao ang nagtambag sa mga Hudeo nga mas maayo nga usara ka tawo ang mamatay alang sa tanang tawo. Si Simon Pedro og laing usa ka tinun-an misunod kang Jesus. Ang maong tinun-an kaila sa pangulong pari. Busa mikuyog siya kang Jesus ngadto sa hawanan nga diha sa tugkaran sa balay sa pangulong pari. Nagpabilin si Pedro didto sa gawas duol sa ganghaan. Mibalik pagula ang laing tinun-an nga kaila sa pangulong pari ug misulti sa babay nga nagbantay sa ganghaan ug unya gidala niya si Pedro ngadto sa sulod. Ang babae nga nagbantay sa ganghaan miingon kang Pedro, "Dili ba usa ka man sa mga tinun-an ni anang tawhana?" "Dili uy," mitubag si Pedro. Tugnaw kadtong panahona busa ang mga sulugoon ug mga gwardya naghaling og kalayo ginamit ang uling ug nagdangdang sila nga nagbarog libot didto. Si Pedro mibarog uban kanila aron mainitan usab siya. Unya gipangutana si Jesus sa pangulong pari mahitungod sa iyang mga tinun-an ug sa iyang pagtulun-an. Si Jesus mitubag, "Nagsulti ako sa dayag ngadto sa tanan. Ang tanan kong pagpanudlo gibuhat ko sulod sa mga sinaguga ug sa mga templo. Wala ako'y gisulti sa tago. Busa nganong nangutana ka paman kanako. Mao'y pangutan-a ang mga taong nakadungog kanako kay nasayod sila sa akong gisulti." Sa pagsulti ni Jesus niini gisagpa siya sa usa sa mga gwardya o giingnan, "Nganong nakaago ka pagsulti ingon niini sa pangulong pari?" Si Jesus bitubag kaniya, "Kun may sayop man ako sa akong gisulti, ipahayag kini sa tanan nga niya dinhi. Apan kun husto ako, nganong gisagpa mo man ako?" Unya ginapos gihapon gidala siya ni Anas ngadto kang Caifas nga pangulong pari. Sa laing bahin nagtindog gihapon si Pedro duol sa kalayo. Busa ang uban miingon kaniya, "Dili ba usa ka man sa mga tinun-an ni anang tawhana?" Apan milimod si Pedro, "Dili uy." Unya usa sa mga ulipon sa pangulong pari nga paryente sa tao nga giputlan ni Pedro sa dalunggan nangutana, "Dili ba ikaw man kadtong agong nakit-an uban kaniya didto sa tanaman?" Og si Pedro miingon na usab, "Dili." Og diha-diha may mitugtugaok nga manok. Unya gikan sa balay ni Caifas, ilang gidala si Jesus ngadto sa palasyo sa gobernador.
sayo kadto sa buntag. Ang mga Hudeo wala mosulod sa palasyo kay dili sila buot mulapas sa balaod sa ilang tinuuhan bahin sa pagpanghinglo aron makakaon sila sa panihapon sa kasaulugan sa pagsaylo. Busa migula si Pilato ug nangutana kanila, unsa may inyong sumbong batok ni ining tawhana? Sila mitubag, dili unta namo siya dadon nganhi kanimo kun wala pa siya makasala. Og si Pilato miingon kanila, dad-an ninyo siya og hukmi sumala sa inyong balaod. Ang mga Hudeo mitubag, wala itugot kanamo ang pagpatay tao. Nahitabo kini aron matuman ang gisulti ni Jesus sa iyang paghisgot unsang paagiha siya mamatay. Unya mibalik si Pilato pagsulod sa palasyo ug gitawag niya si Jesus ug gipangutana, ikaw ba ang hari sa mga Hudeo? Si Jesus mitubag, imo ba kining kaugalingong pangutana o gisultihan ka ba hinuon sa uban mahitungod kanako? Si Pilato mitubag, Hudeo bagud ako? Ang imong kaugalingong katawhan ug ang mga kadagkuan sa mga pari ang nagtugyan kanimo nga ri kanako, unsa may imong nabuhat? Si Jesus mitubag, ang akong gingharian dili iya niining kalibutana. Kung ang akong gingharian iya pa niining kalibutana, ang akong mga sakop makig-away unta aron dili ako itugyan ngadto sa mga Hudeo. Apan ang akong gingharian dili iya niining kalibutana. Tungod niini nangutana si Pilato kaniya, hari ka ba di ay? Si Jesus mitubag, nag-ingon ka nga hari ako. Tungod niini ako na tao og mianhi sa kalibutan alang sa usa lamang katuyo nga mao ang pagsaksi sa kamatuuran. Ang anaa sa kamatuuran mamati kanako. Kay unsabay kamatuuran nangutana si Pilato. Unya mibalik pagula si Pilato o giingnan ang mga Hudeo, wala ako'y nagkaplagang katarungan aron silutan siya. Apan sumala sa inyong nabatasan, buhian ko ang usa ka binilanggo nga inyong pangayuon sa panahon sa kasaulugan sa pagsaylo. Gusto ba kamo nga buhian ko ang hari sa mga Hudeo? Sila misinggit pagtubag, dili siya. Si Barabas mao'y among gusto. Si Barabas usa katulisan. Unya gikuha ni Pilato si Jesus ug iyang gipalatos. Ang mga sundalo naghimog purong-purong sa mga sangang tunukon ug gipahaom nila kini sa ulo ni Jesus. Gisuluban usab nila siya og biste nga dagtom pula ug nanuol sila kaniya ug mingon, mabuhi ang hari sa mga Hudeo! Og gisagpa nila siya. Unya migula na usab si Pilato og mingon sa mga tao, karon dadon ko siya nganhi kaninyo aron mahibalo kamo nga wala ako'y nakaplagang katarungan aron silutan siya. Busa migula si Jesus nga nagsulob sa purong-purong nga tunukon og sa biste nga dagtom pula. Unya miingon si Pilato kanila, aniya siya. Sa pagkakita sa kadagkuan sa mga pari o sa mga gwardya kaniya, naninggit sila, ilansang siya sa krus! Ilansang siya! Si Pilato miingon kanila, kun mao kana, kuhaa siya o gilansang sa krus. Wala ako'y nagkaplagang katarungan nga silutan ko siya. Ang mga Hudeo mitubag, aduna kami balaod nga nagsugo nga angay siyang patyon kay siya nagpakaanak sa Dios. Sa pagkadungog ni Pilato niini, misamot siya kahadlok. Busa bibalik siya pagsulod sa palasyo og nangutana kang Jesus, tagadiin ka ba gayud? Apan si Jesus wala motubag kaniya. Busa si Pilato miingon kaniya, dili ka ba motubag kanako? Wala ka ba mahibalo nga ako may gahom sa pagbuhi kanimo o sa pagpalansang kanimo sa krus? Si Jesus mitubag, wala ka untay gahom kanako kun wala pa kiniihatag kanimo sa Dios. Busa ang tao nga nagtugyan kanako nganha kanimo, masad-an pa kay kanimo. Sa pagkadungog ni Pilato niini, naninguha siya sa pagbuhi kaniya. Apan ang mga Hudeo naninggit, kun buhian mo siya, nagpasabot ka na nga dili kahigala sa emperador, kay bisan kinsay magpakahari kaaway sa emperador. Sa pagkadungog ni Pilato niini, gidala niya si Jesus sa gawas og milingkod siya sa lingkuranan sa maghuhukom didto sa dapit nga ginganlag ang plataporma nga bato. Sa Hebreo, ang ngalan niini Gabata. Hapit na kadto maudto sa bispiras sa kasaulugan sa pagsaylo. Unya si Pilato miingon sa mga Hudeo, ania ang inyong hari? Apan sila naninggit sa pagtubag, patiya siya!
dapat niya ilansang siya sa krus. Si Pilato nangutana kanila, gusto ba ninyong ipalansang ko sa krus ang inyong hari? Ang kadagkuan sa mga pari mitubag, wala kami hari gawas sa emperador. Tungod niini gitugyan ni Pilato si Jesus ngadto kanila aron ilansang sa krus. Busa ilang gidala si Jesus. Migula siya nga nagpasan sa krus ug miabot sa dapit nga ginganlag dapit sa kalabera. Sa Hebreo ginganlan kinig Golgota. Ug didto gilansang nila siya sa krus. May duha usab ka tawo nga gilansang nila sa krus diha sa isig kakilid ni Jesus. Nagsulat si Pilato og pahibalo og gipabutang niya kini sa krus ni Jesus. Ang iyang gisulat mao kini, Jesus nga taga Nazaret, ang hari sa mga Hudeo. Daghan ang mga Hudeo nga nakabasa niini kay ang dapit diin gilansang si Jesus dili man layo sa syudad. Ang pahibalo gisulat sa Hebreo, sa Latin ug sa Grego. Ang mga kadagkuan sa mga pari miingon kang Pilato, ayaw isulat nga hari siya sa mga Hudeo kung dili nga miingon siya, ako ang hari sa mga Hudeo. Apan si Pilato mitubag, ang nasulat ko dili ko na ilisan. Tapos si Jesus ikalansang sa mga sundalo dito sa krus. Gikuha nila ang iyang sapot o gibahin sa upat, usa ka bahin sa matag sundalo. Gikuha usab nila ang biste nga taas nga walay tinahian. Ang mga sundalo nag-ingnanay, dili nato kinigisiun, magripa hinuon kita kung kinsay makapadag-iya niini. Nahitabo kini aron matuman ang bahin sa kasulatan nga nag-ingon, gibahin-bahin nila ang akong sapot o giripahan nila ang akong biste. Busa gibuhat kini sa mga sundalo. Duol sa krus ni Jesus nagbarog ang iyang inahan og ang igsuon sa iyang inahan, si Maria nga asawa ni Cleophas og si Maria Magdalena. Sa pagkakita ni Jesus sa iyang inahan og sa tinun-an nga iyang gimahal nga nagbarog didto, mingon siya sa iyang inahan, babae, siya ang imong anak. Og biingon siya sa tinun-an, siya ang imong inahan. Sukad niadto gidala sa tinun-an si Maria aron didto na mupuyo sa iyang balay. Humani ini si Jesus nga nasayod nga ang tanan natuma na, og aron pagtuman sa kasulatan miingon, giuhaw ako. Didto may usa ka panaksan nga puno sa suka o gitunlob nila ang espongha sa suka o gibutang sa usa ka sanga nga isupo o giisa nila kini ngadto sa iyang bakba. Human makatilaw si Jesus sa kupa, miingon siya, natapos na. Unya miduko siya og namatay. Ang kadagkuan sa mga Hudeo mihangyo kang Pilato nga baliu nila ang mga bitiis sa mga tawo nga gilansang sa krus ug unya kuhaon sila. Gihimo nila kini kay adlaw man kadto sa pagpangandam ug dili sila buot nga magpabilin ang mga lawas didto sa krus sa adlawng igpapahulay, kay ang umaabot nga adlawng igpapahulay balaan man kaayo. Busa na ngadto ang mga sundalo ug ilang gipamali ang mga bitiis sa duha ka tawo nga gilansang sa krus uban kang Jesus. Apan sa pagduol nila kang Jesus, nakita nila nga patay na siya, busa wala nila balia ang iyang mga bitiis. Apan ginamit ang iyang bangkaw, giduslak sa usa ka sundalo ang kilid ni Jesus ug diha-diha mibuhagay ang dugo ug tubig. Ang tawo nga nakakita ni ining hitabua nagpamatuod ni ini aron mutuo usab kamo. Tinuod og kasaligan ang iyang gisulti og nahibalo siya nga nagsulti siya sa tinuod. Gihimo kini aron matuman ang bahin sa kasulatan nga nag-ingon, walay bukog niya nga balion, ug may lain pagayong bahin sa kasulatan nga nag-ingon, ang mga tao mutan-aw kaniya nga ilang gidusla. Humani ini si Jose nga taga Arimatea mihangyo kang Pilato nga kuhaon niya ang lawas ni Jesus. Si Jose usa ka sumusunod ni Jesus apan sa tago lamang, kay nahadlok man siya sa mga kadagkuan sa mga Hudeo. Gitugutan siya ni Pilato, busa miadto si Jose o gikuha niya ang lawas ni Jesus. Ug si Nicodemo ang nakikita kang Jesus usa ni anak kagabi, mikuyog kaniya dala ang sinagol nga herba nga mira og sabila nga ang gidaghanon mukabat og mga 50 ka kilo.
Unya gikuha nilang duha ang lawas ni Jesus ug ilang giputos ug panapton nga lino. Uban sa mga herba ay mauman kini ang nabatasan sa mga Hudeo sa pag-andam sa minatay alang sa paglubong. May usa ka tanaman didto sa dapit diin gilansang si Jesus, ug sa maong tanaman may usa ka lubnganan nga wala pagayod kalubngi. Og kay adlaw man kadto sa pagpangandam og duol raman ang lubnganan, ilang gipahimutang ang patayng lawas ni Jesus didto. Mga igsoon, ang ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo.